Morning. Mga pita guys. Ito na. Mapay pagmata. Mga pita guys. New haircut ako guys. Pagupit ko gahapon. Ba nice ba? Awa. Ang gawas ng mga uban. Guwang na. Ba guys, nyolok na. Nga pita. Ininit. Stick kape guys. Kape dia. So ano ngapi, mga pita guys. Sukalan natin guys. Diba? Kape. Parisa na tupan. Basta kang adlaw. Tungkol ako tiil. Kape sa tabi for mamahaw guys. Kailangan magkape. Pan. Kahit na ko gahapon. Tumangkog merkado. Pan buhol. Kasi pan buhol guys. Brown chocolate hairs. Tingin. Okay. Ha. Hoy. Ito. Ada seron. Ngiwang ako guys. Ngiwang na. Nagkatang mo ko ganina pandesal, may pandesal. Kadumdum ko nga nadagpalit ko pan. Naday pan. Mayapot kay may pandesal, wa ilabay. Sa kog dilata
corn beef, highlight, oh, star margarine. Dita joke. Star nga kuan, biplop. Na kunutuon guys, sudan pa mahaw guys. Hali. Hali. Apri. Ano man eh? Nga? Nga naman eh. Pasana mo? Ano magluto ka bitlog mo? Kau ni nang biplop. Tanga ni gitlog. Naitlog na eh. Ah. 4, 3. Aha, dare? Oh, Takbo. 2 ah. Okay. Masama guys. Dare. Muli bang mo? Libang na. Guys. Dabo na po din mo. Wala mo gano'n, gano'n eh. Wah kay lami ko. Bibi. Pinya na. Nakakarton ko pa itong sabingan na. Gagmay. Asa itong yung gipalit? Panin, libur mo pa din. Oh, nakayari doon sa tutulong ka kis. Nahurot. Binlan to pag di lang tago sa bin. Ay, kaya nagba ko sa. Mingaw sa iron. Ay na di ako sa di I mean. Ayun niya na nag-video ko. Yun ini nga ako sina di ako sa ari. Ayan na ito. Ha? Tika guys. Murag lubat to. Luwat ito. Mura. Tira ito na siya butang. Ari. Log. Banga. Ayan siya guys. Okay, so ito na yung ilunod. Biplop with egg. Okay, guys.
Na. Ano siya guys? Kita just kapag nakatutag din. Sabi na Nya. masa kong pagdin. Oy. Na. Mana ka dito? Pa mag-gisa po ko hindi. Lag mo. Ha? Dabuwa din. Isa? Ano yung ginong ganyan? Mo kay pagtuan. Di ba anak? Landong na. Na? Landong. Ano nang iro? May baho na. Wala, mga doon ko dahil mga yan na. Berat turut rigas tu. Pila. Mula itu si Ay, teh. gumanga. Pista. No. Mahal ato ni ay. Pila. Repair ka 40. Repair nila ka. Kung ano mas hindi yun niya. Ah. Corned beef. Corned beef guys. Corned beef. Napajoy buwad. Corned beef. Corned beef guys. Dan magic gamay. Magic. Terus bitsin gamay. Bago na ito.
guys. Ito buwad gahapon. Ara. Buwad. Ito na corned beef. Buwan. Ini ang buwad guys. Buwad. Loaf with egg, then corned beef. Okay, corned beef. Yeah. Kuan, beef loaf with egg. Na. Amin na kayo. Tunog na. Lihon. Goodbye head. Yan na. Mau namin. Mama. Ba, unya na po ko magkaon. Ano nari? Hapon. Naninda na sad ko og snack. Display og snack. Kaya hapon naman pod. Ano guys oh. Snack oh. Diri sa kabungaan. Humay o daghan. Mingaw man ni kay may klase. Balik naman dyon, manang mingaw, snack so, payong, kainit pa man. So diarong snack o display na quick, siomay, tempura, fishball, fries, naradiri guys. Na siya guys. Nakatong fishball yun. Na! Tulog ka po quick. Uy, kamu sampo dito na. Dili kay magpa... Da, ba mag-edgar ba da inigpuan? Hindi bumag... Sunod adlaw. From this to this. To mama, wak to. Bayok pa! Hindi na masunog sa adlaw. Uy, okay. Sarap po to. 5 rayot nga. Fishball. Ano lang ma'am, tulo. Anak ra. Ma, butanan ko din. Hindi. Mabe, ako rin hawid. Pero, mas kasi yun. Paglingkod na to ba? Paglingkod ba? Kay makasaka. From this to this. This to this. Palit na. Hawa na bigyan naman. Ay, palit na. Palit na dari. Umala ko ng snack. Ay. Away uga udi na magud sa mga. Di ka sa ospital. Dok, abi gani ko di na to sa damo ko ang kay dudu. Tirahan ko. Kay magi ganito kay nagali. Naalagi dato gani sa giasahin sa adto ubay. Dato ang mga anak ni dato na sahin. Kani siya naga. Awahi po dato. Awahi ag pero mo ginog na mapalay sa tubig. Ay, sorry. Aga Uy. to. Iga di mo sidlanan ma'am. Naman, nga. Di naman nila. Kumain.
Minutan ko na to. Ay, maglisod na magit ng Di po na po ni. ang magani sila siguro pas ubay. Di yan, ang pickles. Sobra Pickles. Kuan. Sauce. Diri, isa ko lang sauce. Di na. Lahi. Laag na po na tihiro amo. Tangi. Naman na si trabaho ba sa? Kani. Ganas amo, tihiro. Asa mo ito butang? Gani nga ita gani gi pakuan na ila. Diri butang. Kuan na Aliga, alaga. kuan ita gisulduan. Naman sa kuwan po na. Nakuhaan gani ko na. Bago pa nakuhaan. Bawo, anak pa siyang naipay anak ng isang gikaipon. Pareho sila. Tagi sauce, ma'am. Diya kay kuwan man. Tamis. Madyo man na sila kay na sila trabaho. Kita ka Panahalang na. ng laki. Wa lagi pod. Okay, inga mga nag chef baka nas kuan restaurant hay tinuod. Umangkin. Anak mo, hilpur. Anak lagi ng milk chur lagi. Kiss on, may palit. Ma'am. Ginamian. Oh, manilang magana din mo ito. Dalawa na sila dito. Pwede na nagunting ng hotdog o Ayaw na itlog. buti nga. Kapoy man mo baklay. Dali naman po, inig latas ni mo na napikas, mauna man. Bili po ito sa kadam. Oh. Isa na naman kasapa. Isa na naman, ako man, mauna. Ganahan ni sila dito, kay pinangga man ni silang mga ujuan. Salamat, ma'am. Balik. Lagi. Sad mi diri oh. Sa barbecuehan. Social naman kayo niyang kuan guys kay nana may takip. Panahon pas COVID na ay kuan. May harang. Silupin. Barrier. Ito no barrier. Oh. Oh, pwede na mo makatanaw guys, dili na mag-open-open ang taklob. Tanar man ning salamin. Salamin. Nasay pinai, nasay pork, siki. Nasay siki guys, ulo, batiko, atay, batikolon, pork, hotdog, paa, chorizo. So guys po. Manager naka eyeglass manager. Si manager. Guys muna among diri area guys. Muna among lugar. Lugar no, gabi na. Gabay no. Order na ko nga barbecue ni ma'am. Ma'am. Naku order ma'am. Naku muli naku guys. Ina. Nana, lapit. Barbecue. Sa to, 245 sa to pila to ni. Guys, oh. Aba. Sa balik guys. Ha? Balhin na. Manggod na. Guys, oh. Barbecue. Sa'yo nga tog. Oo, tama na ganina, dirim din na siya. Yan po ito magbay. Dagan siya may bugas. Sa kasako. Sarap uy kay. Ako nagkuha ko vitamins guys. Vitamins. Pilot po ni. Ni. Pilot po. May trabaho. Surag. Suroy-suroy. Nako guys. Kay nga una sila. Kay maghipos na pug ko.
nila ka kay Hotban ka. Gani. Bye. Para? Si Paon. Paong na! Ano mo? Paon. Ngamta guys, barbecue. Sumagay, lagi siya ng bugas, no? Tapol. Mura, pili tapol. Nagsagol ni Kuan. Ano na kapag ano? Nagsagol ni na iping nga rice sa itim. Naman dirigas ko nga buti nila kuan. Asa. Wala. Ato ba? So ni. Sang. Ayin, ayin. Halingin. Chicken na. Kin. The Joseph? Ano na? Pila po. 38. Piso sinuwangan. Suway ko na ko ng pork. Magliming ako sa pork. Yes, oh. Mama mo. Ang tanak. Ba. Nagipan na agad. Ang sidaan. Kanil-kanitan ang itlog. Halang yan. Daig na gani nga doha. Daig na. Hindi nga. Ano ka? Manang, meron ka. Gusto ko na yan mga mabasa. Sir, Villa? At mga mata, sa itlog tinidya. Nga. Kita sa tapos. Silita. Kasi, Ma'am Cecil, gano'n, palit. Badala. Ate ang mata ka. Kabatog. Be careful. Saan ang lagun niya? Ang natulog ko. Ano ko mga arawan ko ayon. Sige, may kasangat po. Pila po yan. Nebog. Diba? Nakakain. Anong oras sa dahil mong duty niya? Duga po na bukong kaubaw niya. Malit. Ano mo tayo dyan kamus? Si. Nga naman. Kagid. Kauba. Kagig. Yung ilang kanhot. Ano man? Yung gahi. Yung gahi. Hindi ko mag-cook na. Di ka? Kau ma'am, kape ka? Makuko na wak mo kape. Kaya kape man eh. Mali lang hindi baliban. Uy, kuloy na daghan. Kukunin sa uptik ka. Bawi ay. Tulog na. Natulog na. Kaya mang, lami na sa. Tignan. Lami na ba na yung halukuan ng tuna na? Halukuan ng tuna. Ibutang manggani ni Eh, Dada. nasa tita niya. Di ba ito crunchy lang? Ah, agapito? Pito ba? Dili. Dili daw crunchy. Crunchy lang nga. Yan yung Joseph na. Ito na ito.
sa iugma min, balag na kay guwang. Unahan ako tayo ito. Balag sa uling. Ahalapit. Nagukan. Hindi ahalapit. Nabasak god. Atong basa, atong dare. Baik dia. Teka tu, buat na. Gua ada kabuli. Una, mabakla ako na. Exercise ko ah. Pagmukit ko na. Naglakaw ko. Boleh. Hindi ko. Ano ba yung mga ako? Ako doon, mga doon ko yung nakasipit. Ngayon, dito na agma. Lang, napansin niya ba? Naman eh. Ibinta naman yung hindi ba kamulon? Papang. Ano yung ahat na ito? Oy, yan kang mamila po pa. Wala kayo sa kabakikutang. Wala, di hatun lang. Ay, pag-ibidors. Nakalimutan. Kuha na dyan, pinakaon na silang ako. Anak na ika. Hindi ka kuha sa panganay. Kung katong tambo. Manghuli. Yung kayo na agad to. Hindi na napakon. Na, gawa. Hindi na napakon. Magkala na. Kuan nagkuan like nabitong nga nang anay ligid. Bitanan ba? Pakamot yun ay ligid. Hindi na sila kakuan. Di na ka lakaw tarong. Kapit na rasiti. Hindi lang gano'n ko kaado maka pagong na, ligid manggari ko. Hindi na ako Mahalon niya. Lang na. Mura tao na. Mama ni kasama. Sa garan mo. Ang mga mahugas. Bala mo. Ako ko na ng tanan niya. Hindi pa ako kasi dahil. Mahapon ba ko anit? Wala to. Mukhaon to mang. Ha? Toy. Duha? Di pa ko an. Ah, takab? Ang sahib. May Mubad ko sabihin. Di. Sid an duha. Charger. Daddy.